Unsa man din mga baligya da pastor? Kasi makangay mi na pastor. Ay maayo kay mo tanaw din mo. Kani sulod ani. Bago mo mukaon mo butang mo ani tulo na ka kutsara kay para mo diet mo kay ngadag ko narbo mo mga bilbil oh. Unsa man imong selsog maigo man jud mig tulo ana. Wala mi na problema na imong mga bilbil pastor. Sina kay pang baligya da nga pangpagahi. Na mura ra ba niya kung dala? Usa man lang pasabot na pagahi bay. Kung gahi naman ilang trip tingali. Mga iksoon ko, tuwi ako kay isip ko sa kapastor, kaya ako'y mo guide ka ninyo. Kaya ako nito sa pangmultihon. Kumuto mo ka na ako, aw, dako kayo nyo ang kalawasan. What? Tanawa Mads, nagbinana na po ni si Pastor Mads oh. Ngayon, nagwali-wali na sa kalsada, mamuntay tao. Nagwali-wali ganino, pero dilim na piyo ng Pastor. Kabari, Pastor na naka-short o pang-basketball. Medyo ko ganahan na niya maminaw Mads. Uy, mga silingan, maayo kay naa mo. Naku, i-istorya ka ninyo. Na, may doon na po na diri Mads. Nagsamok-samok na po na diri sa tuwaron. Mga iksoon kong lumulupuyo ani nyoloono. So nako'y gamay iambit ninyo na pulong. Ug napo'y product diri ipakita din ninyo. Basta ganahan mo munguha di ay. Unsa may pastora na maligyan manhinog haplas? Unsa man din mga baligya da pastor? Kasi makangay mi na pastor. Ay maayo kay mo tanaw din mo. Kani sulod ani. Bago mo mukaon mo butang mo ani tulo na ka kutsara kay para mo diet mo kay ngadag ko narbo mo mga bilbil oh. Unsa man imong selsog maigo man jud mig tulo ana. Wala mi na problema na imong mga bilbil pastor. Sina kay pang baligya da nga pangpagahi. Na mura ra ba niya kung dala? Usa pa gahi. Di na mo gahi ang kuha sa inyo mga partner? Ang pagahi ba? Sabot naman siguro ka na pastor. Usa man lang pasabot na pagahi bay. Kung gahi naman ilang trip tingali. Na di jubi ganahan nimong gidala pastor. Na kanang inyong giingon na pang pagahi adyo ko ana. Pero na po ko dala diri sa o ug magahi inyong ilong. Butangan lang ninyo. Ay haplasa lang nyo yung ilongan eh. Unihinin ni mo kakuan ka na mapingot na ilong. Maulian din ani. Gahi lagi ang mong ipangita lagi pagpagahi. Kung saan mo ko na pagahi inyong pasabot gaday? Wala na dyan ko kauyon sa inyo ah. Ay pabulakaw ko eh. Kaya daghan pag mga tao dito. Ay nagbalik. Ay pagbulakaw ka pastor. Huwag yung bigyan ngayon mong gibaligya. Mads ka na iyang baligya. Tik-atik naman na. Di man gaya na tinuod pastor. Dili agbay mo kabaluan na. Labay pastor. Nilas. Awar ko ni mga silingan ni pastor oh. Huwag na siyang mag-atubang. Katibag-butana. Pero magtalikod oh. Sabi mo niyo man yung mga sumbong tang pastor. Sundang ko ron. Nagsoon ko na kuya plus. Uy, nan. Pastor, katog yung mga gibaligyaan ng mga tulong babae. Grabe panglibak sa imo ha. Masay klaseng libak. Panawar lagi ni. Kanina namaligya ko rito di mo palit. Pero karon gilibak ra dai ko. Ano dong ka ako pastor? Di ba ka pure juga pastor? Ay sinina sa daw ka, naka-jersey daw kag short. Dali nga na. Bantay lang nasa laron. Di na dyan mo isip usa ka pastor ba? Di na dyan mo respeto sa kuha? Nga ako rin mo luwas ninyo. Bantay lang na ron. Nakon-kaon pag saging nang naglibak na ko. Inyong mga batasan ba? Mga maritisin mo dito sa itong barangay ba? Kung sa'yo gilibak, basi naglaway ka na mo gikaon. May marpelo, sige na ka. Nye, kaluod. Ay pagmulakan ako. O di mo respeto sa kuba, isip mo sa kapastor.